eskwela ko. Dili ko like. Super late ko. Tanawang oras sa oras. Ang gusto pa tumanan no. 6:20 ang kuan. Kita mo na? Oh, 6:45 na. Wa pagyapon ko ka ilis. Ilis na di ay. Oh, nagdali-dali na tao. Ako kakaon. Ako putos. Nanon siya na ni. So, mga tanong. One katanan. Di na lang atong bag atong kanon. So, isa mo tutor no. Nakipapil ni gipansira ni teacher. Unya, nawal. Asan mo to? Ano ni Ron? Wala siya. Ta, let's go. Sakay na no? Ang oras na to. Okay. Asa ang oras? 6:50 na. No? 6:50 na. Naapagyapon ko sa baan. Pag moabot na ko rito, 7 na gid siya. Muna, nagklase na gid no? Nagklase na gid sila. Ay, lagi palitlit. Lagi. Ay, palitlit. Muna, palitlit. Kalimot mo po ko. Akong short naraday sa sira. Narin ako rubutan dito ko. Suoton na ko karon. Mauna lagi. Muna lagi. Ate kinuna kong classmate. Di man tayo na kong eskwela ron. Nya kay pugos mo ko sa kong ate, eskwela na lang ko. Ate ko kong classmate na si Yuki. Si Miyuki. Nana si Dada. Nana si Dada. Padulong naman sa eskwelahan. No, nana ko sa eskwelano. Abi po na ko, late na ko, wala di ay, wala pa, nagdagandagan. Oh, nagdagandagan pa sila, oh. Wala na lang. Wala po ko na late. Wala ko na late, super late ko. Wala ko na late, super late ko. Wala ko na. Wala ko na late, super late na. Diba? Oo niya lang guys, no, ay magsugod ang klase. Ambotin sa imo na morning index card. Basta, dili ko late, super late ko. No, kuan ba? Sila, padulong sila sa court kay mag-jogging sila 5 minutes, mag-PM karon kay Bernice man Friday. Ganina, abi po na kung na-late ko ba? Wala pa man diyan, nagpalit ko sila index card. Timing po nga nato sa tindahan. Tanaw na to sila. Sila dito. Namas teacher, ulang mo ni nagkuan. Yo! Hindi ko na. Yo! Mga yo! Yeah, man! Yo! Hi, day kang Akia. So guys, no, nakita ninyo sa ko kasi. Imo ni Miyok. Nata sila. Imo ni Bupen. Eto. Berlin. Standing long jump. Nag-standing long jump sila. Plana di kaya nga. Wow, dili mo na plano. Magiya sa sila. Kita na boy mo na 360 ni Kwan. Dili. Chatis. O kamati. Ay, sawad pulin. May gamay lang. Ayaw sa. GN sa musiko bisan ikaw. PE. Ayaw na kani ang pinaka buot na oy. Ang pinaka ubos. Kasi pulin dito lagi mo pulin sis. Bayo gara-gara. A 135.
135. La, yo. Pigas row. Emmanuel. Hey, game. Ano man ano? Dari lagi po. Bila. Ha? 179. Kobe na nga, buna, 179. Oh, Miguel! Grabe? Hawa ni cellphone na, maguba na ba? Pot mo na, oy. Muna ka. 1, throw. Wala na kamyok. Wala na kamyok. Wala na kamyok. No, grabe na nung papay. Paulit. Unya na kamuli. Unya na ko. Di wow. Humana ka job. Humana ka job. Isn't it priso? Sige. Kina. Mahulog ka. Ulit na to. Sige na, itag mo ka sa YouTube, sa description. Vlog yun! Next, seryoso ka, Nick? Saan na, Nick? Marag GTA. Fire na. Kambil na. Fire na. Apa yang nunsa mo di ay? Ha? Uy! Diri ra lagi ka, oh. Diri ra ka. No? Uy, ganun taong sok mami. Tango Ako ba? ka. Gawin ako. Nagtago kay na daw yung mami. Hi, Shay. So, karon, no? Karon. Tungod sa kadlok. Niani sa CR po. Niani siya sa CR, no? Niani siya sa CR. Uy! Huwag ka lang dito. Niani siya sa CR. Oh, sige. Ito na ko. Oh, wala yung mami. Sarili ka sila ripin, uy! Sarili ba? Hawa mo dire. Baka papunta mo jubil. Lagi na. Ito na, dito. Ang bagong panguro. Wala na lagi. Wala na lagi, oh. Uy! No! Ano, birthday mo sa classmate. Bagay na sila. Kumusta? Dako, mugtae. Birthday boy. Happy birthday to you. Oh, imo na oh. Oh, igalon ako ni Simo. Mahal kay ni tagkiso. Oh, imo na. Imo na na. Imo na. Baka na ko igutom biya ka. Imo na. Yol kanan daganta yol. Otroy! Oy, otro! Ha? Ah. Uy! Why? Para!
Tugan mo, Choy. Tugan santo dantod. Wayundang ba, wayundang? Ay, Choy. Wala, kapoy na. Ang kapoy na sila. Kaya apil ko, ay. Uwa! Dali! Uwa! Karoon pa ka. Uy, apil! Uy, apil mo si Daniel! Ay, mamayo! Ala, gikon ka mo dyan. Uy, wala mo kailangan. Tubig! Tubig! Uy, apik ka? Tubig! Ay! Tubig ko ba? Panginos. Ay, apel. Okay, pa rin yun. Oh! Libre! Diri! Do lang mo, Ray. Mapakonda mo. Do lang mo, dire. Papakonda mo. Nalasig video, ginasiyo. Video ta, video. Okay ka. Yan, na-recipe. Wala pa ko. Init pa kayo. mo ba? Apil, taklaw. Wala pa ko. Yo! Dakpan good. Ay, dakan! Apil ka? Dili sa ko. Ayun! Ikaw ba? Sigpulo! Jogging pants! Ignan lagi na ka! Ignan lagi na ako! Ay! Paway siya na kay kapoy kayo. Kapoy kapoy, Miguel! Miguel! Hindi kapoy! Kapoy kayo nga. Paway si Miguel dalay kay kapoy kayo. Yawa kayo. Basta. Negro! Grabe ka gwapo si Negro. Nagpabot kami sa kwan. Magpakain daw ang birthday boy na si Christopher naka-upload pa ito sa office. Ano mo yung pagkakain? Alauna daw. Isa na oras. Mabalik tag-alauna din eh. Hindi po. Kaya ingon man siya nga, pwede na daw videoan ang pagkaon. Videoan ako na niya. Part po na sa kwan bitaw. Ang vlog. Kayo kung trended ka mga show. Bong, ano siya? Hoy! Hoy! Tikang girls! Ha? Kagusto ka? Kain niya ka ng... Pataas yun, pataas daw. Pangit na yan si Ko. Uy! Kabaluman mo anak na. Ano, mag-selfie, mag-selfie. Pataas na lang. Ay, ipo sa...
Hantod karon no, wala pagyapon ang kuan ni Christopher no. Wala pagyapon na gay. Wala pagyapon no. Gigutom na ko, murag akong tiyan kay gigutom na. Ay siya pagkaon, pagkaon, pagkaon. Na-vlog ko! Mok! Pupost yun sa YouTube! Hello guys. Hindi i-post mo! Putay na mo! Unsa? Kami ang mga packers na yung sa Life and Life. Ikaw ra pod, wa ko'y labot. It's time that we could celebrate together. We could celebrate the birthday of our classmate, Christopher. Thank you, Lord, for you are so good in his life. You've given him everything, Father, that he needed, Lord. Thank you for giving him as our classmate. And Lord, as we have this bounty prepared for us, we pray for blessing. We pray that you bless this food for our body's nourishment. And Lord, we pray that we are going to bless also Christopher as he will celebrate his birthday today. That he will continue to call unto your name and to be his Lord and Savior. This we ask in Jesus' name. Amen. Happy birthday! Oh! Birthday boy, man! Day to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Madalina! Kuman na kong kaon! Wala na din! Anas pisuran. Gusto niyo magkita tayo? Oh, wala! Masya! May na yan yung mga ano. Uyab ni Kobe! Uyab ni Kobe! Magkadaot, mag-vlog na ako. So guys, no, na ito sa balay. Kapoy ko ganina. Duwang tukpan, butat nila. O, kasabot nila yan. O, igos, kasabot nila. Sagal mo dula, magmabuang. Sa birthday ba lang siya kang lakang Christopher, kang kadula naman sila Miyuki, Yola, Gabriel, Lakia, Manuel, Carl. Sa taradula na mo, gidula na mo, si Miguel, basta tanan classmate na mo, happy birthday po kang Christopher. Kawalo ko nga, murag maog yun akong pinakataas, no? Tana, mag-subscribe mo kay napay mo abot mga kwan. December, birthday na ako. Nagplano gid ko, December. Okay. Thanks for watching.